Pumutong sa parts. Nari kay Klubian. Lapad kayo, pakita na kasi mga ali. Wala, tuta. Kali, ato lagi ta dito lagi. Ay kabalakaw. Wala. Sa parts, murag amuan na diri parts ba? Kana parts oh, butong parts. Oo. Ano ka Ni dapitan rin. Oo, lagi na ay kabalaka ako pigilan na diri. Katotao. Ay, bugog papahapon. Papahapon ko ni Moy. Da. Kalain. Papahon Papahapon man tani mo nga. Nako itog ani mo parts Mano kani diri na parts ba? mo, Parts oy. na. Nako itog ani mo parts ba? Haman. Ay diri parts ba? Katong sa makita nimo dira parts ako ana parts. Aw, takuha din yung ano. Lagi. Yuta ano? Kanang basakan niyo na. Oo, amo ana parts. Kanang Kabaw kabaw. na tong lolo. Amo agya po na parts kutong sa makita nimo dira. Dako giday mo ano? Oh, napay kalupinan parts oh. Na, lapad kayo no. Oh. Oh, tura pa. Haman. Amo pa na parts. Ano? Panong ito. Oh, amo pa na dira parts. Na, Ulag kayo no, taas dapat ang kayo no. lolo. Sunod ka na mamutong ko diri parts kuyog ka kaya mo Abusa naman na yung mga food parts. Kung yan ang anapod. Ayaw pod. Musul-musulti ka. Dugay mong kamuliso parts. Ano unta? Na, tama ni parts. Sunod mabalik ko diri parts, mamutong ya punta ha. Oh. Ya, ang magdamsa ng putong ron. Nara parts oh. Daghan kayo. Saman saka ka? Sakaw na ko na ron. Na, lapad kayo no. Ting dakuha din yung kalubian gini no. Lagi oy, nadira pa tura pa parts oh. Na, Imo pa ng mga sakop din nagkahakot og lubi oh. oh, Mo ba? lagi, mao lagi na ron. Kortaan gid mo no. Daghan kayo nadira parts ako kay income diri community parts. Excuse me. Saman, Unsa mo diri dong? mga tamig lubi, sa mga tanong ba? Kadyot Sa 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 lolo. kadyot sa na. Sa magid ning kalubian. Pwede mo pahawa sa mo kay ako man guning ipa sukod ning akong yuta. Ako ang yuta dari Aw ko. na imong gipang hinambog. Amo amo gud diri parts. Na dili ka angay maghinambog. Oh, Unsa man ay kanang kabilin sa imong lolo? Oh, kabilin sa akong lolo. Kinsa man imong lolo? Kulas. Kulas. Oh, Wala yuta sa kulas dire. asa din yung yuta Tanawa. diri? Wala nga. Ay, dapat Nakapamutong. bibigyan na niya. Dili man nga nakausa mo dito kay ako na ipasukod di akong yuta. Wa mo yung mga kuan dire. Tanawa. Binawag amuan ni diri. Mao na nga. Nya mamutong pa ta. Aw, Tuwagin mo larog yun. wala klaro lagi parts ay Yeah. dili man din ato. Dami Amuan kay diri parts. butong. Sus, sama ni nabiligya naman siguro sa akong lolo diri parts kay Tawa kay ulaw, na kay sila eh. Napakay pautang mon sakasakag lubi. Sakay kabalo mga kamusaka na ana pa. Oh, Nya dili yaha di ay. kuha lagi na diri sa una lagi. Angkon Ah. Sige pala angkon gid ka. Dili lagi. Ako lagi ni lolo diri sa una lagi. Madto kay ko diri sig pagwa sa una. Gibigya man siguro niya ba balo ba. Parts akong lolo ni diri parts. Mon madahan mo. Paingon-ingon baka nga inyuhan ning lubi. Ay wala ko kabalo Awa. parts gibigya dito sa kuan. Itai. Awa pa sikar ginundan ka. Tanga pa lagi ba nalakaw na lang wag yun. Wag yung pagtanaw sa dalan. Di ka naglagot mo kunin mo kay ingon baka nga inyon. Problem ka kay kang butong. Sa una amo ko diri. Di ka raw sa ingon na natawa na tayo nalata. Katumban kiwa ko kabalo. Ikaw rin yung wag kay ayo. Wala kay patanga-tanga ka tanawa Di ba lang noon. sige lang to sa Sige kog lang to sa butong kay ingon ka lami kay nya dili yung pagbian kay. Sa una lagi ay na din mo. Okay ninyo nga ni. Natawa sa ron. Duk na to si muna pinaglagot ko natawa. Nakatunog ko tae. Oh. Tanga. Isa may tangana ako kang tae. Ikaw. Mo na inulap kung lang tae. Abilaw ka mo ba? Hindi ka pa din tao ulit. Bruh.